Siguro ko nga kadaghanan nato diri kun dili man gani siguro tanan jud kay naaman ta sa social media naatay gitawag nga group chat or GC, no? Unya kang nata diya sa group chat kanglitan ato mga igsuon baron o tibuok pamilya or diya sa ato mga barkada suod o diha bisan sa mga organization karon gani bisan tulo lang kabuok mag-group chat ng gyapon, no? Kung naa gani usa diha nga moingon nga panalitan Father Ivan left the group. Unsa may dali-dali natong hunahuna. No, murabag ningon dito, uy, unsa man to? Nya i-PM dayon nato na, i-private message dayon na kay magmarites madayon ta ana. Anong nihawa man to siya? Unsa man nasilo ba to? Nabay nalain ba siya sa ato ang nabay usa diri sa ato ang grupo nga naka-message o nag-send og message nga unsa ba? Wa siya maangay or kuan, no? Murag mao na ang natural nato nga reaksyon nga kung dunay ingon tag kanang someone left the group gikan sa ato ang group chat. I think that is very normal. Mga igsuon, sa atong ebanghelyo karong Martes Santo, dunay usa ka tawo nga nag-left the group. Niining maong pagsaysay ni San Juan sa iyahang ebanghelyo, iyahang gitagaan taniyag taho, a report of what exactly happened during that Last Supper. Sa katapusang panihapon, dito nato makita kung kinsa ang angay natong ingon tag i-blame sa pagkamatay ni Jesus. Walay lain kundi ang tawo nga nagbudhi kaniya, si Judas, no? Pero diha sa pagsaysay ni San Juan, dili lang aron nga mahibawan sa mga sumusunod nga mga henerasyon sa mga magtotoo kung kinsa gayud ang pwede natong i-blame sa iyahang pagkamatay ni Jesus. Kundi si San Juan has something in mind. Doon na siya project that every Christian, tanan nga magtotoo, angay nga masayod o ma-aware niini. Kaya ang kasaysayan sa kinabuhi, sa gibuhat ni Judas, mahimong ingontag something that should warn us, no? Maghatag ka nato o kana bang pagpukaw sa atong pagka-matotoo. Si Judas qualified kaayo nga matawag nato nga apostoles kay lagi usa man siya sa 12 ka mga gipili sa atong Ginoo. Apan sa iyahang gigasahan siya diha og gitawag nato og pagtuo. So isip disipulo gitagaan siya og maong gasa sa atong Ginoo. Apan kini manggod nga gasa kinahanglan nga ingon tag amumahon kanunay, it has to be nurtured, especially with that constant company with Jesus. Karon makita nato nga sa katapusang panihapon nga importante nga magtapok sila nga mga tinun-an ni Jesus. Nakita nato nga murag sayon-sayon lang jud kaayo kang Judas ang pagbiya sa grupo. Judas left the group. Sa ato using our imagination, siguro sa daghang mga higayon nga ang napulo og duha ka mga tinun-an ni Jesus nagkuyog-kuyog kaniya, misunod kaniya, naminaw sa iyang mga pagtulun-an, nahimong saksi sa iyang mga kahibulungan nga mga butang nga gihimo. Dunay mga daghang higayon niini nga si Judas mismo wala. Wala. And so his physical absence mauning inguntag hinungdan sa iyahang kanang pag nahitabo sa iyahang kasing-kasing murabag ning gahi, the hardness of heart
that eventually led to his betrayal of Jesus. Dili biya gyud sayon ang pagbudhi sa atong isig kaingon. Labi na gyud kung kana suod kayo nato. Labi na gyud og sa ato ang pagtratar sa maong tawo, murag ato na yung igsuon. Pero nganong nakaya man ni Judas, again, it was not a product of an overnight, no? Nga gabi ra niya gyud nahuna nga ako siyang budian, ako siyang ibaligya ngadto sa mga punuang pari. No. It was a product of several maybe years, no? Sa tulo ka tuig nga ministriya sa atong Ginoo, si Judas, no? Na himo na gyud siya nga ang iyang kasing-kasing nahimong tig-a. And maybe because of that physical distancing from Jesus, mahimo na munang hinungdan. Muna nga si Judas dili lang gisulat ni San Juan sa iyang ebanghelyo nga mauna, lagi aron nga we can point our finger to blame him for the death of the Messiah. No. It is to teach all of us nga si Judas usa ka representative kung unsa ang posibleng mahitabo sa usa ka sumusunod ni Kristo. Kung iya nga hinay-hinay a gradual personal distancing from that relationship with Jesus. Ang ato ang pagka-sumusunod ni Jesus, aron nga kini mutubo, aron kini nga mulambo, mulalom, kinahanglan nga ato kini nga mumahon with that constant relationship. So, lisod kayo, pait kayo kung mingon tag left the group, no? Left the group. Bisan pagani usahay siguro o sa ato ang kasinatian, dili man gyud pleasant kanunay ang ato ang kasinatian diha sa ato ang GC. And much more with our relationship with God. Dagan biyang mga higayon pod nga mangluod ta sa Ginoo, no? Daghan kay mga higayon nga lagi mga butang nga mahinungdanon kayo sa ato atong gidala sa Ginoo sa pagampo in a prayer of petition. Apan, daghan man po niini ang wala man matuman, wala man gihatag sa Ginoo. Maybe we can left the group, pero nasayod ta nga lagi kining ato ang kung at mo-decide ta nga if we left the group, if we left that company with Jesus, ang mahitabo mutig-a ang atong kasing-kasing ug posible nga mabuhat nato ang gibuhat ni Judas. O mga igsuon, sa maong pagsaysay karon ni San Juan diya sa atong ebanghelyo, makaingon na ta daan nga hinahinay na gyud, no? Little by little nabuo na gyud ang istorya aron nga pagpangandam kanato diha sa atong pagsaulog sa Easter Triduum, ang pagpasakit, pagkamatay o pagkabanhaw sa atong Ginoo. Atong pangayoon sa Ginoo nining santos nga misa nga magmakanunayon ang ato ang pagtubag kaniya. That continuing response to stay, to really make it through in that relationship. Ang atong pakig-unong kaniya in good times and even in bad times. Amen.